basahon ang Genesis 2:7 ngadto sa 8. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, kama o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ug si Jehova nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden ug butang niya dito ang tao nga iyang giumol. Tuna kong city, o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, kama o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi, kama usab o ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Juan 19:21 Juan 20:21 sa 20 masugod. Og sa nakasulti na siya niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Busa ang mga tinun-an nangalipay sa ilang pagkita sa Ginoo. Og si Jesus miingon kanila pag-usab. Ang kalinaw magauban kaninyo. Maingon nga gipadala ako sa Amahan. Mao man usab tiga padala ko kamo. Og nakasulti sa 22, og sa nakasulti na siya niini, gihuypan niya sila sa iyang ginhawa og miingon kanila, dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Ug para tag-usab sa gipadayon sa Ginoo, Marso 29, 2012, alas 8:35 sa buntag. Adlaw nga Huwebes. Daghan sa akong mga katawhan miingon, mao nang makasala ko kay tao raman gud ko. Kana ang iyang nakita diha kaniya. Apan ana ay wala niya makita diha kaniya. Tao siya, tinuod kana. Anaa sa tao nga wala makita sa tao. Mao nga moingon, mao nga makasala ko kay tao ra ko, kay siya wala makakita kung kinsa siya. Subag tinuod nga tao ra ko. Apan ako makalikay sa sala kung dili nako malimtan nga ako giumol sama sa dagway sa Dios. Amen. Balaan siya nga naghimo kung nag-umol kanako. Diha sa Genesis 1:26, iumol sa Dios ang tao sama sa iyang kagulingong dagway. Itong basahon ning bersikulo nga giingon niya sa 1:26. Dugay na kay klasik ko sigurot-libot ani. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato. Og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. 27. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagulingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki og babae iyang gibuhat sila. Wala na kay nagtuki aning Old Testament sa kanhe. Tulad kay mura og ano ba, nahanaw na. Ang pulo sa Ginoo nangutan na kung kinsa ang tao. Napo isa din nga basahon na padayon sa Ginoo bahin sa tao. Puros man ipinta, grabe naghana ang ipadag sa Ginoo din iba na. Wala pumunta na. Pumunta na sa Ginoo. Ikaw, tao. Tama. Tao ka ba? Ikaw, tao. Tao ka ba? Na ay naglimin sa tao. Nga, i-ignore sa tao o i-deny sa tao, wala kasabtan sa tao.
Ang tao nga tinuod nga giumol sa Dios, mo itubag. Tao nga tinuod nga giumol sa Dios. Sa likod. Sa imo nga pagkatao, tao ka na ba? So, naagyoy mga butang diha sa tao na dapat maintindihan sa tao, masabtan sa tao. Ay kung maingon nga karon, maingon ta karon nga nabuhat na ko ni na buyang ko, nakasala ko. Taguna-una ko ani kay tao ra mong ko. Ginoon, kung maingon kag tao ra mong ko, bot pasabot nga wala pa ka kasabot sa imong pagkatao. Wala pa ka makaila sa imong pagkatao. Kaya gipamatud-an sa Ginoo ang tao nga tinuod, kung unsa ang tao nga tinuod. Siyo kadungog sa mga anak sa Ginoo nga makasala ko, puyang ko, lupay-pay ko kay tao ra mong ko. Tao ra bitaw ta. Ismulo na ito ang atong pagkatao. Tao ra kita. Way nahot, pobre, makasala, makaluluoy. Mao na yung nasaktan sa mga tao, sa mga henerasyon. 5 ka henerasyon, gikan ni Cain. Ito ang lamik o amik. Mga tao nga nag-invento sa kagalingang gusto. Mga tao nga nibulag sa presensya sa Ginoo. Nya kanang mga henerasyon na igsoon nagpangsyon niya po na hangtod karon. 5 ka henerasyon gikan kang Cain. Nag-invento sa pagpatay og tao, nag-invento og ritual, tradisyon, relihiyon. Nag-invento og 5 ka ang tower gihimo. Turis sa Babel gihimo. Kung sa gyud ka dako o kamamabuoton ang tao. So, lako sa istorya, naguba ang yuta tungod sa tao. Ingana powerful ang tao. Ingana kagamhanan ang tao, nagibutang sa Dios dinhi sa yuta. Muna nga, ang tao, kinahanglan masabtan sa tao ang iyang pagkatao. Di man ka, tibuok yuta, planeta, giguba sa tao. Ang mga anak sa kinausay, kaya pasubing lang ang yawa. Ang yawa, napalpak na siya. Nawala na siya sa authorities Ginoo. Nagpangsyon na siya karon niya, gawas na. Kita po nawala ta. Tungod kay nakasupak ta sa kabubuton sa Ginoo dito sa Eden. Butang ta sa Eden nga diin dito gikan ang yawa. Wala na gi-explain gitudlo sa mga kasimbahan natin. Gitudloan ta sa Ginoo ana. Giingnan ta sa Ginoo nga ang tao giumol niya kay puli sa posisyon sa yawa, puli sa trabaho ni Satanas. Kanang Eden, mga igsoon, kung imong tun-an ang kasulatan, dili kita may una dito. Atong mga precious stone dito, asa ka na og mga anghel, si Lucifer ang una dito. Ang nahitabo sa iya ha, maumaora po siya nahitabo sa tuwa. Sa diha nga misupak siya, ibulag siya sa presensya sa Dios. Kung nagpangsyon siya, nga out na sa authorization o pulong sa Dios. Ang tao gibutang sa Dios, giumol dito, giumol ang tao, gibutang niya sa Eden. Ang Eden, kung imong estudyohan o tun-an, usa siya ka presensya sa Dios. Presensya. Mao na ang kahulugan sa Eden. Usa sa mga naa dito ang presensya sa Dios. So gikan ta dito. Kunya nakasala ta, gipagawas ta sa Dios sa iyahang presensya. Pagkagawas sa tao sa presensya sa Dios, nagsugod ang kamatay.
gikan kang Kain. Ang pag-ihaw ug tao na imbento gikan sa tao. Ang proteksyon naghuna-huna siya. Limang kana ang Dios may protektor, ang Dios may labing gamhanan niya kauban nato. Nag-imbento ka o proteksyon nimo. Oh. Nagbuhat sila ng mga espada. Nagbuhat sila ka ng sani ko tamaya ako ng aming. Oh. Asa man gikan ng mga panguna-una ana. Gikan sa tao, sa mga henerasyon nga mibulag sa presensya sa Dios. Kung basahan mo Genesis 4, na ang istorya sa mga kaliwat ni Cain. 5 kahenerasyon. 5 kahenerasyon. Mga tao nga nabulag, ipahibulag sa Dios sa iyang presensya. So, way lain nag-guide ang tao. Ang tao, hunahuna, trabaho, tanan. Gikan sa tao ang pagbuot, tradisyon, bisan unsa na ang himo sa tao, protection, pagkaon, kalambuan, gikan sa tao. Kamatay, gikan sa tao. Puros, gikan sa tao. Ing ana kadelikado ang tao nga gihimo sa Dios. Ing ana ka gamhanan o powerful ang tao nga gihimo sa Dios. Dili nato ismulon nga tao ra ko, nakasala ko. Insulto sa magbubuhat. Kung ingon kag tao ra ko, nakasala ko. Ingon ang Dios, ilha ang nag-umol nimo kung kinsa. Ug unsang dagwaya ang iyang gihimo o gibutang diya nato. Oh. Gipaila sa Ginoo nga tao ta na samag dagway niya. Samag pagkamao niya. Oh. Limang kag samag dagway na gibutang sa tuwa. Samag pagkamao niya gibutang sa tuwa. Susihon na mauna ang tao. Di mo tagsagwag dagway niya. Kitagaan tag-function nga sama niya. Diyos. Balaan ng tao. Matod pa sa Genesis 1, ang tao, espiritu na. Espiritu. Kung baro naman tao, ang meaning na espiritu. Walay kasarian, mao na ang kabuuhan sa tao. Sa tanang tao mao na ang kabuuhan, kanang gitawag nga tao. Ayaw pag una-una nga ang tao mao ni. Dili ni tao. Kaya ang tinuod nga tao ang gihimo sa Ginoo, espiritu. Dili physical. Matod pa sa Biblia, kining lawas nato, balay ra nato ni. Gibuy-an ra nato ni. O ni nga, dili nato i-compare ang atong kagalingon o kung masayop ta, dili nato i-repair unsa ba kanang tawag kanang makasala ta, imo din ning gamiton. Kay tao raman ko. Pasumangil. O pasumangil. Dili nato ipasumangil ang atong unod o lawas nagipuy-an kung nakasala ta. Kaya ang tao nga tinuod liwat sa Dios, espiritu. Kaya ang Dios nato espiritu. Dili physical. Unya gitudloan tas Ginoo nga mao na espiritu ta. Gibutang ta diri ta, gibuhatan ta niya og gadang lawas. Unya giingnan dayon ang tao sa Ginoo nga maga dumala kamo sa tanang kabuhatan dinhi sa yuta. Sa man ni maga dumala? Maga sa tawagan ni magamando gikan sa langgam, sa isda, sa mga tanom. Itagaan ang tao og dominion, pagbulutan. Kinsay naghatag og pagbulutan sa tao, hari ang magbubuhat, ang Dios nga labing dako. Ihatag niya sa tao ang pagbulutan dinhi sa yuta. Ingon siya magabuot kamo sa tanan niyang kabuhatan. Wala siya'y apil.
Ayaw pagsalig ng Dios may apil sa pagbuot nimo dinhi nato dinhi. Wala siya may apil, wala sa mingon nga magbuota sa kabuhatan nga akong gihimo. Gigawas niya iyang kaugalingon. Kung mingon siya, magabuot kamo, magamando kamo sa tanan nga kabuhatan. Sa mga isda, sa mga dagat, sa dagat, sa mga langgam, sa tanang tanom, sa kapadagat, o sa tanang nagakamang sa yuta. Kita ang gihatagan o kanang posisyon nga taas. Ay kanang dominion soon. Ako nang gibalik karon kay part 4 ni karon. Ato ni yutan part 1 pa. Oh. Ika-upat na ni karon. Para pagpadayag soon askang nagluma pero ang Ginoo kaning nga tigom para ni sa mga matured man akong hinayon gyud mo kung imo ra palabay-labay sa ato ra palabay-labay ang pulong sa Ginoong ipadayag taphaw ra kay ba nang murarag wala gani mura ra siya way unod reason ang ipadayag sa Ginoo diri ka matuoran gagmay ra kay istoryahan ang Ginoo kay lain mo siya istorya kay kung istorya mo siya balaod mo muna kay hari mo siya mao nang gagmay na kay istansya sa istoryahan niya tao ka ba kung tao ka na ba o tulog karon magpagkatao ka ang pag-usap wala ang iyong Ginoo nga gusto ng Ginoo mo balik ta sa atong pagkatao mo tinuod makailata sa tao kuno nga ingong Ginoo nga ihasa ko ninyo aron makaila mo kung kinsa mo. Kaya kung dili ta mo balik sa Dios, di ta makaila niya. Dili pud ta makaila kung kinsa ta. Karon kaila ta nga ang Dios Espiritu. Gihimo ta nga Espiritu. Liwat mo sa inyong amahan nga Espiritu. Kaya ang Dios Espiritu. Gitagaan ta niya og dominion dinhi sa yuta. Ingana ang mga konsepto sa hari igsoon. Balik na sad. Ingana ang ilahang mga plano o iyahang goal ng mga king mo expand mo extend og kingdom niya ang ilahang teritoryo extend sa uban kung saan ang ibutan dito iyahang mind iyahang kabuton iyahang buhat iyahang kinanan iyahang pagkaon iyahang sinuotan iyahang batasan mao ibutang sa dapit nga ihang extend mo na nga dili mo sugot ang hari nga kining yuta expansion man ni sa iyang gingharian dito sa langit dili makita ang iyang kingdom ka espiritual gihimo niya ang pisikal iyahaning yuta ug ang langit kay mao na plano sa mao na goal sa hari unya iyahang gi butang tao dinhi sama og dagway niya karakter sama o pagkamao niya function. Kada ko ana gamhanan balaan ang tao. Ibutang niya dinhi sa yuta. Aron ang tao kung unsa ang kinabuhi sa hari dito, mao say ikinabuhi sa tao dinhi. Mao na ang kinatibuk ang plano sa Dios. Kung maghisgot ka o magistorya ka o magtuon ka o hari. Unsa ang iyang gusto dito? Unsa ang iyang huna dito gikan sa pagkaon sa pag-inom sa paglingkod sa pagsuot sa paglakaw sa sinuotan sa istoryahan sa batasan gusto ang hari nga mo say buhaton nato dinhi sa yuta gusto sa hari nga mo nay buhaton sa iyang kingdom expansion o extension o nay pinaka goal sa Ginoo mao nang niatap tao gibutang dinhi sa Dios gikan ta dito igsuon dili ta gikan sa yuta ang yuta way kinabuhi
nawala ang tao sa posisyon tungod sa pagkasala. Lahi man gud og konsepto ang hari igsoon kay sa diha ang colony, ang yuta gitawag ni siya colony kay expansion man. Sa diha ang colony sa gingharian, ilaw mo sakop sa gingharian, colony gitawag siya colony. Kay sumpay man niya. Colon, nice, no? Baba na to, sumpay man sa kong tinae, colon. So sumpay sila, walay kalahian. Sa diha nga magrebelde ang citizen o tao din ha sa expansion. Ang hari dili mamugos, dili makik-away. Kung dili ang ihang gi-assign diya mulakaw nganha ug muli sa iyaha dapit. Kaya ang kingdom naa siya ay kanang main nga lugar. Kaya ang hari dito dili pwede moadto sa pikas nga teritoryo aron maglingkod dito, dili nga nang hari. Ang hari magpabili na sa iyahang teritoryo. Ang Dios nato naar na dito. Tuwa sa gingharian nagalingkod. Nasa iyang dapit, wala na siya moanhi dinhi. Lahi ang iyang gipaanhi dinhi. Ang iyang anak ug ang iyang gobernador o gipaanhi dinhi sa yuta. Muna ang Dios, nag-ingon Biblia, walay nakakita sa Dios bisan usa, wala. Way tao kay mamatay ta. Ingon anak siya. So karon ipadala ta dinhi sa yuta aron tumano na to ang iyaha dito sa langit. Unya kay nakalimot man ang tao tungod kay nakasala man lagi. Kay misupak man lagi sa kabubot-on sa Dios. Matod pa sa gingon sa sulat diya sa record book. Unsa may nang tana ang Dios, unsa may ngayon nakasala ang tao, unsa may hinungdan. Kung ipunta na sa Ginoo Bert, punta din iba nga unsa ang Ngano nakasala? o ngano nga nakasala si Iba o si Adan. Ngano nakasala? Ang tubag sa Ginoo kay wala na sila motuo sa pulong sa Dios. O, kinsa man ang Dios? Hari. Wala na sila motuo sa pulong sa hari. Kunya ang pulong sa hari unsa man? Balaod. Walay makausab. Tingon ang hari nga nakakaon mo sa tanang tanom dinhi sa yuta gawas aning isa. O, balaod niya, makaon mo sa tanan gawas aning isa. Kay makapatay sa tao. Ang gibasol sa mga tao ang yawa. Dili. Kaya ang nasupak sa tao ang pulong sa Dios, dili ang yawa. So, kay balo man ang yawa, kay ang yawa mipuyo na sa Eden. Sige nagpauraray sa presensya sa Dios. Kay protector na siya sa presensya sa Ginoo. Kaduhar ta. Bunong sayod siya kung unsay function dito. Sayod siya kung unsay weak, unsay mahimo, unsay kadaunan sa tao. Sa diha sa Eden. Kaya ang kadaunan sa niya, ang ikadaunan niya ang iyang magpapataas. Niya ang gikuha niya ang loob sa tao nga magpataas pod. Nga mangarap pod nga muhabog o pataas pod ba mahimong Dios aron madaon pod. Kanya kaya ang yawa espiritu wa man siya ay bisa nga function din na siya utak kay espiritu man siya. Kaya wa man siya unod. Nanghiram siya og unod sa bitin. Sulod siya dito. Hindi man natagsoon nga tanang espiritu dinhi illegal na kay wa sila unod. Bisan ang Dios gihimo niya illegal ang iyang kabulingon. Kumuan siya dinhi kung wa siya unod. Kay ang iyang giingon magmando kamo, wa siya labot. Kung apil sa mando dinhi, ya wa siya unod. Illegal. Kung tanang espiritu naghihimo sa Dios illegal nga nag-function din sa yuta kung unod. So ang yawa nihiram og lawas sa bitin aron makistorya ang iba. Oh, unsa iyang gisulsol ang iba? Kaon ay tuo sa pulong.
Kay kanang mukhaong kana may sama kang sama sa Dios. Di man kana. Dito nag-interes ang tao. Kanang meditasyon ni Soon sa yawa. Dili na gikan sa yawa, gikan adre sa imong una-una kasi kasing. Kay labi na may baan sa yawa nga. Ganaana ka. Nang mahiringan ka ba? Kay wise kang yawa, wise. Muna nga, mahiringan ka nga mo nang imong taras. Iha kang atuon. Oh, sulsulan ka niya. Oh, di madala ka. Kay na mo may tinguha sa imong kasing-kasing. Mo nang ang Dios kay ang plano sa Dios matod pa sa Proverbs nga way makausab. Unsa man atong gidangatan, asa man tani adto, unsa may giabutan sa tao karon. Ang pulong sa Dios matud pa niya ang tambag magapabilin hangtod sa kahaturan. Mauray magapabilin, mauray matuman, mauray mahitabo. So karon nagsaad ang Dios nga pinaagi usab sa babae i-restore niya ang naguba sa Eden. Kisa makaron si Jesus nagbuhat ang Dios og unod sa sabakan ni Jesus. Kay Jesus ni Maria. Anong ginahanglan naman gyud buhat ang Dios og unod. Kaya magpangsyon siya dinhi sa yuta. Ya dili na siya makasulod og tao kay ang tao hugaw na. Hugaw na ang tao. Contaminated og sa korpon na kana. Hugaw na kayo. Unang ang Dios kung magpadayag sa mga propeta sa una, dili mo sulod. Mo istorya ra dinhira. Unya pagkahuman muwala mubalik sa iyang giatuan, giganan. Kaya ang tao hugaw. Nagsahad ang Dios nga pinaagis mga anak. Ang mga anak. Nasa Genesis nga. Putlon, magkalaban bang bitin ug ang mga anak. Ang mga anak, nakita sa bitin, putlon ang liog. Nahitabo sa pagkatao ni Jesus. Yugasan sa Ginoo ang atong mga kasalanan. Pinaagi sa iyahang pagpula sa dugo dito sa cross Calvary. Mauni ang pagbag-o o pagputro sa tao. Wala mingon ang Dios nga pag born again mo aron mga tutag langit. Wala mag-ingon ang Biblia ana. Kundi palingkuron ta sa mga langit nung dapit sama kang Kristo. Kasi mianhi dinhi. Dili siya taga dinhi. Mianhi ko ikan sa mamahan. Ingon por mga tao, idom dia panday man ka. Anak ka ni Maria. Mianhi ko gikan sa akong amahan. Anak lagi kang Maria. Anak sa panday nakakita mi, saksi mi. Mianhi ko gikan sa akong amahan. Wala siya makadid, wala siya angkon. Ang iyang giangkon usara. Ano man, nasayod siya kung kinsa siya. Gikan siya sa iyang amahan. Gikan siya sa iyang amahan. Manang buo sa Ginoo nga masabtan nato kung asa tagikan. Kinsay imong source. Kinsay imong gigikanan, imong inahan, imong amahan. Dili ta taga dinhi igsuon. Immigrants ta dito sa langit. Amen. Kinsa may citizen sa langit, sa kinganan sa langit. Dito ang atong original nga pagka-citizen nato. Immigrants ta dito. Matod pang kasulatan. Mianhi ta dinhi tungod sa plano ug tuyo sa Dios. Muna nga i-restore sa Ginoo, karon pagpadayag sa Ginoo dinhi
dako kayo kausaban sa ato pangunahuna tungod kay ang gitudlo sa mga nasa Ginoo, no, sa uban kaniadto walay laing focus langit rapture langit nabutang na sa atong huna-huna kasing-kasing may kinabuhi. Una nga ang tao lahi taras, wa nay pakialam sa mundo, wa pakialam sa yuta, wa pakialam sa silingan, wala tanan. Kaya puntarya dito ra. Isoon kung ang Dios illegal din manhi din nga way lawas. Ikaw, mato dito magila kag lawas, pero kung illegalan nimo. Uhulat sa imong panahon, samtang niya pa ang visa, nag-function pa ang visa, dinhi ta illegal ang mag-function. Ang tuyo sa Ginoo dinhi nga ang yuta mapuno sa himaya naa sa Biblia, mga igsoon. Punon sa Dios ang yuta sa iyang himaya. Unsa man ning himaya kanang glory, unsa man ang glory. Kanang clouds nga mo baba, kanang makita kag milagro mao na ang himaya. Kanang makita kag adlaw nga ana mao ba na ang glory. Sa kingdom, sa kings, mga kings, basahan mong libro, nagbasa ko, ang himaya, mao ang iyahang kultura. Mao ang iyahang pagkasiya. Once nga ma-implement na sa usa ka dapit, bot pasabot, misidlak na ang iyahang glory. Matthew 6:10, amahan, tani ang imong gingharian, pagatumanon ang imong kabuton dinhi sa yuta, ingon niya gi umangkin sa langit. Asa ang iyang gingharian? Sa langit. Panion dinhi sa yuta, tumanon ang iyang kabuton dinhi sa yuta. Ang iyang kultura sa langit, gusto sa Ginoo nga malukop ang yuta. Muna ang gusto sa Ginoo nga mobalik ta niya, makailat ta niya sa Genesis 1:26 aron makailapod ta kung kinsa ta. Kaya ingon ang Dios sa matag dagway niya, sa matag pagkamao niya, kitagaan ta niya authority nga magmando sama kaniya dinhi sa yuta. King, mga kwinta o king. Kaya ron matuman ang kasulatan, King of Kings, Lord of Lords. Ikaw, unsa man ato kita, kinsa may ato ang asa man ta nag-Lord ron, nag-Lords. Nag-Lord ta sa kabuhatan. Yun ang Diyos, ibutang ta sa Eden, aron bantayan ang Eden, manage, at imanon. Huwag man na itong trabaho din Eden, protektahan ang presensya sa Diyos nga niya sa atong kinabuhi. Mauna ang Eden. Presensya sa Diyos. Gidesign ta sa Ginoo nga magpuyo sa iyang presensya, magpangsyon din sa yuta nga naa ang iyang presensya. Sama sa isda. Gidesign nga maglangoy, magpangsyon sa tubig ra. Kung walay tubig, mamatay ang isda. Dito siya maglangoy-langoy, unlimited. Bisan asa siya moadto, basta naalay tubig, mabuhi ang isda. Ang langgam, gidesign nga malupad. Wala ang eskwela ang langgam aron makalupad. Wala siya mag-eskwela aron makalupad siya adto sa laing lugar. Ang isda wala ang eskwela aron mo-function siya sa iyang pagkalanggam o pag-isda. Pero ang tao, sige giskwila aron maka-function siya. Ambot og iya bas kauboton ang function. Gi-design tas Ginoo nga mopuyo dinhi yuta mag-function sa gisugo nato sa kabuhatan nga kauban ang iyang presensya. Ay mamatay gayud kamo.
Kung wala ang iyang presensya igsoon, magpangsyon ta, sumala sa atong gusto. Trabaho dito, trabaho doon, sinasa mo ato. So ang authority nga gihatod sa Ginoo sa katapusan nato, wala nato mabuhat. Ang Dios mabasol. Tungod kay ang dangatan o resulta sa gibuhat sa tao, wa may ayo. Wa may sangputanan ang gihimo sa tao. Maayo. Ang problema dili right. Ang gusto sa Ginoo nga magfunction ta dinhi diha sa iyang righteousness, sa iyang pagkamatarong righteousness. Muna gingon sa Ginoo. Nya birahon ta sa maayo kay nakita tag maayo. Nya dili man kabuton sa Ginoo ang maayo. Ang good. Kaya ang iyang kabuton ang right man. Pero madala ang tao kay maayo kay lagi. Kung naa ba ka sa right position, right standing sa kabubuton sa Dios. Kay mo nay kalaban na to. Gitudloan ta sa tao. Nga mo ni yung buhaton. Dili mo mabuhi sa kalibutan kung di mo moagi ani, mag-undergo ani. Bisan unsa lang ang gitudlo sa tao, relihiyon, eskwelahan, gobyerno. Ang tao magpasakop, magpailalom. Ang problema, mao ba ang gisugos Ginoo sa ato? Una, kung makasala ang tao, dili himoong excuse ba? Kay tao rang multo. Di basta-basta ang tao ang gihimos Ginoo ng igsoon. Dili ta basta-basta ang gihimos Ginoo ang tao. Tao ta nga samag dagway sa Dios. Samag function sa Dios. Sa iyang pagkamao. Ang atong pagdumala dinhi dili sibilyan, dili ordinaryo. Pangit niyo taron kaya na mismanage sa tao. No. Kalibot, global warming, sisihon ang yawa. Ang tao mo'y dako kayo o obligado ana. Ang tao mo'y dako kayo nga nagbuhat og dautan ana. Kita man mahugaw ang yuta. Ang ani ang yuta tungod man sa tao. Ikaduhar ng yawa. Anong gipangutana sa Ginoo? Tao ka. Natao ka na ba? Padulong gihapon ta sa pagkatao. Walay makasulod sa iyang gingharian kung dili matawo pag-usab. Tao ra gihapon padulong. Tungod kay ang tao lagi dili ordinaryo. Dili makasala ang tao. Balaan ang tao, kay espiritu ang tao. Ingon sa Roma 8. Basahan naman 8 hangtod pataas, hangtod 11. Puros unod ug espiritu ang gisgutan niya na. Kung mapatuyang ta sa gusto aning unod nga maupoy na brinwas nato, nagbrinwas sa tuwa. Nga mao ni imong estilo, mao ni imong buhaton, mao ni imong suoton, mao ni imong kanon gikan sa unod. Dili gikan sa Dios na pamaagi. Itudloan ta sa Ginoo unsay atong buhaton, naa sa kasulatan tanan, naa sa Biblia tanan. Kung unsa ang kinabuhi sa langit, iyang gitudlo nato dinhi. Bulawan siya tag-iyab, dayamon, pirlas, tanang mabutang bahanti siya tag-iyab. Pero tungod sa invento sa tao, ang tag-iyab mga dato ra. Yuta mga dato ra. Tungod mo na sa sistema sa tao, Nang anita tungod sa sistema ang invento sa tao. Kapit ng oras. At ito sa ikaduhang yugto. Drama.
2:8. Genesis 2:7-8. O giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta. Sa abog sa yuta. Hallelujah. O gihuypan niya sa mga buhok sa iyang ilong sa ginhawa sa kinabuhi ug ang tao na himong kalag nga may kinabuhi. Sa wala pa gihuypan sa Dios ang tao nga giporma niya ba porma kay unod ba giporma niya yang giumol igsoon nagkabiling patay ang giporma sa Dios nga unod. Sumala sa Genesis. Patay ang giumol niya nga tao. Sa diha nga may kanaog siya o gihuypan niya ang iyang gihimo. Ang unod, ang yuta, ang tawag lag dirt, nahimong kalag ug may kinabuhi. Usay buot pasabot sa iyang pulong. Mangkon Japon kang gikan ka sa yuta, gikan ka sa abog. Kung wala naog ang Dios, kung wala niya gihuyop ikaw dito sa yuta nga iyang giporma, dili mabuhi ang unod. Buot pasabot mga igsoon nga ang tao gikan dito. Taga dito ang atong amahan, gikan ta dito o gidalata sa Dios dili o gibutang ta sa unod. Nabuhi ang unod, ang tao kalag nga may kinabuhi. Mauna ang prueba nga dili ta taga dinhi. Taga langit ta. Dito ta immigrants ta dito sa ibabaw. Unay gusto sa Ginoo nga ang function nato dinhi kanang gikan dito. Maglihok ta dinhi sa yuta nga dili mugawas sa iyang kabuoton dito. Kay taga dito ta. Dili gusto ang Dios nga makasala ta dinhi. Ang tinuod nga tao, espiritu nga yang gibuhat dili unod. Mo na niron. Kini atong unod, mao ni atong bisa. Kay kung moabroad ta og laing nasod, matud pa tong aging mensahe. Mulukat ta og bisa. Kini atong unod, mao ni ang bisa nato nga niata dinhi sa earth nga dapit. Yuta o physical nga dapit. Mao ni ang ato ang bisa. Kay kung wala ni passport, wala ni dili ta maka dumala dinhi o makamando dinhi sa yuta. Kining bisa, bisa. Dalawa ka na. Bisa. Kisa may tag-iya sa bisa sa tumabroad ka. Di ba? Ang gobyerno man. Kung ang gobyerno tag-iya sa bisa, ngano man ning atong lawas kisa may tag-iya ning unod. Gibutang ta dinhi. Ang atong gobyerno sa langit mo'y tag-iya ani. Mao nang gusto ang Dios nga legal ta nga mo function dinhi. Kay kini atong gipuy-an dili ni ato Ang dili gusto ang Dios nga kini masakit. Dili gusto ang Dios nga kini magkapapobre. Dili ang Dios gusto nga maglisod ang tao gumikan ani. Dili gusto ang Dios nga ipasumangil nato ning unod bisa siya tag-iya nga nahimo ta legal dinhi sa yuta. Dili gusto ang Dios ana. Kuna kung unsay reklamo nimo sa imuhang bisa nga gipuy-an, kani imong passport nga gipuy-an, nga naghatag na to legal dinhi, tagalangit man ta.
ihonghong na dito. Unang obligasyon sa Dios sa atong hari ngayon niya ang tao. Kaya makauulaw alang sa hari ang iyahang property daot. Dili gusto ang hari kang iyahang propiedad mga daot kay dako ng kaulawan sa iyang pangalan. Una, kung nasabtan nato ang mensahe sa langit, yano ra natong ingnon, Ginoo, akong kamot, akong lawas, akong unod. Imo ikaw ang tag-iya ni. Sakit, daot, dili na sakit. Dili na obligasyon nato, iyahanang obligasyon nga ayohon para sa iyahang kahimayaan. Kaya ang himaya sa hari naa sa iyahang kabuhatan, naa sa iyahang property. Una nga kulang ang atong impo gikan sa babaw, wala ta magbasa, wala ta magampo o mga pagpadayag. Atong lihok din siyota kulang po, muresulta po siya. Naay mga gayet yung gihatag sa Ginoo kung sa'y pangsyon nato dinhi. Asa ta mo pangsyon. Matod pa ni Pablo sa Episo 4. Episo 4. Hulog si taning ani. Episo 4. Tungod. Ara. Episo 4:1. Tungod niini ako binilanggo sa Ginoo diha sa Ginoo. Binalanggo. Nagapangamuyo kaninyo nga managgawi kamo sa takos gayud sa pagtawag diin kamo ginatawag. Matag usa nato naay dapit, naay lugar kung asa tamo lugar. Muna kung kulang kang impormasyon, nagpangsyon ta nga wala sa atong lugar, kaduda-duda ang resulta. Ako na gamatod sa akong sarili. Kaya kung dato ang akong Dios, kanya na pobre ko, dako kay question. O na ang giablihan sa Ginoo akong utok, nga Dios uli mo, kung isa nag-umol niyo, aron masayad mo kung kinsa mo. Kay padaygan ta mo sa tanan unsa ang naa dito. Ang Holy Spirit nga may gobernador may magagahom din siyota, maoy nagapadayag sa tanang mga butang nga naa sa langit. Walay gikan sa libro, walay gikan sa eskwelahan. Ang eskwelahan dili makatudlo sa imong posisyon kung kinsa ka. Bisan pag college unsa kay ranggo unsa may imong kurso, mahimo nga magfunction ka na, magtrabaho ka, pero pitos gihapon ang kinabuhi. Ngano man naata sa lugar nga wala ang Dios. Naata sa lugar nagfunction nga dili mo'y assignment ato. Klaro kay ang sulti ni Pablo. Nang paghayahay kay kadiha, daghang kwarta nganha, wa kay kalipay nganha, kay wala ang presensya nganha. Kay Bisaya no. Kay kung sa lugar nga naa siya, naa ang iyang presensya, naa ang kalipay, naa ang kalinaw. Na ang kadigaya, na ang kaalam, na ang kahibalo. Yan na. Mga batanon din ha, ay magpalabi sa bando sa unod. Kay mga espiritu mo, ang inyong amahan ko dito. Basahan ka mo bersikulo, kaya hapit na. Joshua. Hob. Hob.
ang Espiritu sa Dios nagbuhat kanako. Ug ang gininhawa sa makagagahom nagahatag kanako og kinabuhi. Kinsay nagbuhat nimo? Ang Dios. Kinsay source nimo? Ang Dios, ang Espiritu. Ingon Roma kutso, ayaw pagpahiuyon sa unod. Kay ang unod kaaway sa Dios. Kaaway sa Dios ang unod. Muna kung unsay gusto sa unod, mutuman ta, kaaway ta sa Dios. Hindi ta magpalingbong sa gusto sa unod. Kontrol nato ang gusto sa unod. Umando ang unod mo ni kanon mo ni imnon mo ni isuot mo ni sundon mo ni gusto nako. Kaaway sa Dios ang pagtuman sa unod. Yun ang Biblia, simbahon ng Espiritu ang Dios sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mga Espiritu ta. Ang Dios nangita sa tuang pagsimba. Nangita siya sa tao nga tinuod nga Espiritu. Nga maoy magsimba kaniya, maoy magsunod niya, dili ang unod. Mao na tatapos ang mga adlaw daw, ang Dios dili simbahon dito, kung dili simbahon siya sa Espiritu ug sa kamatuoran. Imong Espiritu mo simba niya atong Espiritu. Dili ang atong unod. Mosunod ang atong unod sa gusto sa atong Espiritu. Kay kita ang gamhanan nga gisayo turay sa Ginoo dinhi sa yuta. Gibalik na sa Dios sa Juan 20:21. Kay nawala ta gihuypan ta niya pag-usab aron mabuhi ta. Ang Holy Spirit kay gobernador gibalik niya pag-usab diha sa tao, kay ang tao nalimpyuhan naman sa hamilit nga dugo ni Jesus. Muna karon Holy Spirit naa dinhi, wala dinhi, naa dinhi sa sunod. Nga mao ang sapa sa kinabuhi. Oras na. Salamat sa pag-restore sa Ginoo sa iyang Eden nga nawala. Mao ang iyang presensya. Salamat sa pulong sa Ginoo ni Kamuntagon. Dugang pagkumalandong. Yes, Hallelujah. Human naman ang oras. Pulong sa Ginoo walay kahumanan.